Mga yamyam kini, panahon sa quarantine, ang atong tubag, pirting buringa, nahala, kuuta. Mga budbud o bibingka karong panahona nang ligti na kay wala nakatilaw og basa-basa. Manag-uyab sa video call na lang nag-iyahay og kuot sa ilaha kay may na lang daw makapaursa ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuota. Mga lalaki ayaw kamog kabalaka ug wala na kamo nakatilaw og bibingka. Karong panahona, ugali dapat malipay ka. Dapat ma-excited ka. Kay ang mga bibingka napilot na. Inigawala sa corona ang iyahang bibingka huot-huot na ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuota. Kitang mga bayot, magpasalamat pud kita. Kay ang atong mga ab-ab og luvey nakapahuway na. Nagsadya na karon ang atong mga tonsil, obol-obol, almoranas og mga buwa kay wala na sila natandog karong panahona ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuota. Sa mga lakinon ang inyong mga kamot ug dila sa pakurog nakapahuway na intawon. Karon ang panahon nga ang mga kuko patason, pagpaabot na lang sa adlaw nga maoki ang tanan aron ang pakurog imong mabalikan ang atong tubag. Pirting buringa, nahala, kuota. Mga mamayutay, ang inyong mga lagay dako kaayo og kalipay kay wala nay mo tila-tila og muugay-ugay sa inyong mga itlog og lagay. Ang inyong duga og ikaw nakabantay, sapok na og dili lasaw kay dili man kada gabi nimo ipapakyaw ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuuta. Swerte ang mga single karong panahona kay naanad na silang mag-inusara. Pero mas pait gihapon ang ilang kahimtang kay dugay na kaayo silang gauga-ugi kamad-an mga usa ka dekada ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuuta. Ang mga bigaon ug mga katulon nagpahuway pod karon. Ang ilang kakatol ug motokar ipiyong na lang intawon kay walay mo alayon. Anaman na lang og labtik og pikpik aron ang kakatul aron murakag sa kalami gigitik-gitik ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuota. Ang makaluluoy karon ang mga Pornhub, UGs ug uban pang site nga pang porn. Kay ang mga batanon maoy sigihog balik-balik, sigihon og balik-balikon. Intawon ang ilang mga lagay miskag walay sala luukon, gadiwa-wa na intawon. Og ang imong lagay makasulti pa, muingon siya, igo na. Kay hapdos na kaayo, nangalapdos og nangapalot na ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuuta. Kabalo ko nga nakatawa ka, kaysa kaburing sa tinuod lang, matintal gyud ka og kuot sa imuha. Samot nagnaa ka sa kwarto, unya nag-inusara, usahay gani, ang buhok sa imong lubot, imong mabira-bira ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuuta. Ang uban, ang TikTok na lang ang gikalingawan. Pero human sa TikTok, search na pod ang buang. Muras gihapon, hubo-hubo nga site ang padulngan ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuuta. Buhata og unsay makapalipay sa imuha. Tiliwala sa imong pag-inusara para ang dautan og negatibong panghuna-huna mawala. Og labaw sa tanan, ang bag-ong balaod sundon ta aron walay mahawa sa corona. Keep safe igsuon og pag-amping sa tanang higayon ang atong tubag. Perting buringa, nahala, kuuta.